Miduyog ang nagkalain-laing grupo sa Pagadian City ngadto sa panawagan pagdili sa uling kun coal isip tinubdan sa kuryente. Si Jong Cadyon sa detalye. Jong? Yes, Menchu, gipagayon kagapong adlaw ang usa ka forum sa coal-powered energy dinhi sa Pagadian. Gitagbungan kini sa halos 50 ka mga participant gikan sa urban poor community, women groups o ubang pang environmental organization. Dungan nga gipagayon ang forum ngadto sa national campaign sa pag-awhag sa paggamit og renewable energy alternative inay coal-powered energy nga gipanguluhan sa Freedom from Death Coalition, Power Alternative Agenda for Palag Mindanao o Reclaim Power. Italikway sa mga environmental groups ang pagtukod o coal power plant tungod kay sigon nila magdala kini o kadaot sa kahimtang sa panglawas sa mga tao. Usa ang Western Mindanao nga gitumbog nga tukuran og bagong coal-fired power plant sa Mindanao. Gipagayon ang forum nunot sa taho gikan sa Philippine Movement for Climate Justice nga dugay o dunay plano ang gagamanan sa pagpalapad sa paggamit og uling tungod sa pag-uyon sa halos 32 ka coal-fired power plant o ang sugyot sa dugang 20 ka mga planta o 60 ka mga dunay coal mining permit sulod sa sobra 70 ka mga lokasyon sa nasod. Yawag sa PCMJ ang kagamanan sa pagpatuman o moratorium sa tanang bagong coal power plant tungod sa dunay o duna pa'y ipagayong consultations bahin ini ngadto sa mga katawan. Medyo? Daghang salamat, Jong Cadyon, reporting gikan Pagadian City.